Kinadi kay balak. Magunsa ka? Mag tiwasan na nimo mulimpyo nun diha. Sugdan nimo tiwasan na. Nato dito may pagbatog ka. May tara magsitahan nimo opera perte ka init karon oh. Hello guys. Tan-awan ninyo si Aljon karon. Himala kay nakadungog silhig, nanilhig siguro ni siya. So basi nag-atik-atik na pud niya si balak ani niya karon. Tanaw na to. Wala to siyang trabaho niya karon. Wow. Diba, buotan kaayo. Magunsa siya ka karon ngayon nanilhig na siya ng limpyo. Nag-atik-atik na pud na siguro. Diba? Sigons na lagi pang buhat. Para ingnon. Magunsa ka na siya karon na adlaw. Masin mo lakaw gid ni. Diba? Atik-atik og limpyo. Karon na pud na siya. Tokar. Kaya ingnon buotan. Kaya dili gyud na siya mag-limpyo. Diba? Namilo pag tawil. Bag korek. Balik-balik kasi silhig diha o sisiligan ng diha nga human na magpanilhig. Sana po na siya ron. Sana po yung buhaton ron. 346 minutes later. Be, Oo. magunsa ka. Saan cellphone? Nanlimpyo ko. Himala gani kayo kay nang limpyo ka karon. Ngaw nang limpyo man ka. Hugaw, man dito kita na ako. Nagyari sa ako ng mga lulahan sa mga dito. Hugaw, humala ko panglimpyo dira balik-balik kag panglimpyo. Wala kasi, balik-balik. Ay untag adlaw-adlaw ni mo na. Asa gid ka karon nga nang limpyo ka. Atik-atik kag limpyo ha. Nadi kay balak. Magunsa ka? Magdula ate ko nimo kasi may kauban yung magdula sa basketball. Magunsa jud ka? Dula ka. Malawid ako grazing day. Dito, populasyon. Sure oy, adi racing karon. Nado. Tanak ko. Magunsa jud ka dili kay tanutan-aw. Wala may racing karon. Tanak. Kira pista. Ano, ako grazing practice man daw nila. Magunsa jud ka. Ang daagan eh. Tarungan na yung paglaglag. Baong bantog de, naglimpyo-limpyo ka diha ha. Mulaag di ka karon, daan ko palagi. Daag. Kukuway laay. Way laag karon, dirira ka. Tiwasan na yung limpyo ng diha. Igisugdan na nimo tiwasan na. Nato dito, so pangguna ka dito sa gawas oh. Naghana kay masagpot diha. Di kay patik-atik ra kag limpyo, di dito tinutanay kay mulaag di ka. Way laag karon diha ra jud ka. May pagbatog ka. Init ara kag sikitan imo opera perte ka init karon oh. Mulaag ting laag dayron di man. Patik-atik kag limpyo. Tanawa na imong video diha oh. Bibidyohan pa ka gani ha. Atik-atik kag limpyo. Balik-balik ka bisag wag yu abog. Aman. Na diha tanawa. Tanawa. Nag-video din na siya. So, di ay na siya, uy.